atong makita mga kaantay mga atong mga igsuon nga nagdesisyon sa pagdawat sa atong buhi nga Ginoo pinagi sa pagpakita sa pagpabautismo sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Kaya ang Biblia niingon sa Marcos 16 versikulo 16 nagaingon nga ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo silutan. Mga igsoon nato makita natong mga igsoonan gidawat sa ilang pagtuo o sa bautismo o ilang gidawat ang kaluwasan nga gitanyag gihatag sa Ginoo. O karon atong masaksihan nga sila gituslog diya sa tubig nga nagasimbolo sa ilang pagtugyan sa ilang kinabuhi kang Ginoo Hesus. Nga sa ilang pagpatuslog diya sa tubig nagasimbolo kini sa kamatayon gikan sa sala o sa paghawa sa tubig nagasimbolo sa bagong kinabuhi nga mag-aalagad diha sa Ginoo inubanan sa pagtuo pagtuman sa iyang sugo nga may gugma diha sa Ginoo ug sa mga isikataw. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.